tulo na badyang. Dagan-dagan pula akong na kuan na ibot. Dagan pug siya. Kanay last dako yung badyang. Tapos mas dako ani murag saging. Kini ang tira nyo ani dili nyo unahon ang dahon. Kung mag-ibot mo dapat sagdan ng dahon. Kay kung inyong tigba ko ag dahon daan kanang mga palwa-palwa niya ibto na karon inig-ibot nimo mo ang katong duga niya mukan simong lawas bastang katula. Ani last. Kini mo ani motorok. Badyang dili ni karlang. Di po ni siya gabi. Kaubar po ni siya sa gabi. Katol-katol po tong gabi. Napoy gabi na magulay, napoy gabi na di magulay. Kasabot. Ya. Magtirat ang badyang, buntag gyud ay nang hapon kaya inig hapon warag lain gyud siya. Katol gyud mo gunit gyud siya gamay. Binta-binta kay buntag. Dako sigay na siya, napunuan o. Badyang. Siyempre, ang mga body na Tara. Apa yung duha o. Dala tag iro kay iwas sa bitin ba.